Doble rin mo haron. Mama ni mo deh, SIM card. Oh, dito? Sa. Dito. Dito, boy. Nagtapok ng mga tao. Nagtapok na. Lolo, siguro ato ba si? Oh, so nagtali oh. Oh, tara si Elvin Moro kay nandinig na oh. Dado na to sa barangay. Puno na guys. Puno na, gikan na dito. Dito, layo. Kabot din eh. Pawais ako. Mau kuan sa ko, mau atindan. Atindan sa ko kaya sa. Abay mo sini. Hala ka? Hello guys. Hello. Hala. Oh, baka man niyo. Mga wanted ni sila tanan. Hello. Ah, wa pa ni man render. Oh, ano, may sila ako guys. Gawan na lang. Oh, sige. Nag-compare na. Nag-compare na. Oh, nag-fire sila guys oh. Kira ginita. Oh, raw, si Iloy oh. Naglawas, kapiton. Pwede sa kong mama. Try. True. Dara, kisa to nang itan at Aileen, Dara. Dara si Aileen. Oh, shout out ko ng Rita. Mama, may nga na to. Tindahan. Hey guys, wala na ka minutes guys. 5 minutes ito guys. Wala na wala. Ibilis. Sige na. Ha? Palit na po.